May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. May hapon. Daghan siguro nato wala kabantay ani. Miingon di ay si Kristo diri sa ebanghelyo karong adlaw Huwebes. Take up your cross every day and follow me. Mga igsuon, kada adlaw di ay naatay krus. Bugata man ani di ay, mura man tagisilutan. Mauna, reklamo dayon ta. Suni ay istorya kabahin sa usa ka santo nga sigurado ko makatabang nato. Saint John of the Cross. Kini si Juan, basta na ay problema, pareha nato, muriklamo dayon, sige reklamos Dios. Lord, bugat kaayo ang krus, di nako mapasaan Lord, di nako kaya. Mauto, usa ka gabi gipadamgo siya sa Ginoo. Sa sulod sa damgo, si Juan gapasan sa krus nga iyang gireklamo nga bugat. Kaatubang niya ang Ginoo, giingnan siya sa Ginoo. Adto anang kwartuha, isandig imong krus og pamili sa daghan kayong krus aron di na kamo reklamo kanang makaya na nimo. So gisandig ni Juan ang krus ug daghan kayong krus nga iyang gipilian hangtod nakapili ra gyud siya sa tantong libot-libot sa krus nga para niya, Lord, dili na ko mo reklamo. Okay na ni. Ni Ismail ang Ginoo. Juan, maura man ang krus ang imong gidalaga niha. See? Mga igsuon, dili bugat ang krus. Ang ato rang huna-huna, mao'y nakapabugat sa problema kay gauna ang atong reklamo. Kana bitong manghugas tag plato og kontra sa atong gusto, magbundak-bundak atong tiil, bugat pud atong kamot mao nang mabuak ang plato, di ba? So mga igsuon, bisan pagkadaadlaw ang problema, makaya ra man gyud na nato, di ba? Kaya ra man ako ni Lord. Kay naamang ka. God bless.